atong paminawon si pastor sa iyahang atake sa mga pastor sa laing-laing relihiyon nga nibalik sa Katoliko. Ato siyang paminawon, ato ning tubagon ang iyahang mga gipang pamahayag batok sa mga pastor nga nibalik sa simbahang Katoliko. Kanila mga igsuon kinahanglan kamo atong tigagamay pagtagad kini mga pagpagarpar sa mga Catholic Faith Defender kung CFD na matod pa nila daghan na kuno kayong mga pastor nga daghan na kuno kayong mga pastor gikan sa nagkalain-laing relihiyon nga nahimong Romano Katoliko ug mikuyog kanila. Mga igsuon kinahanglan kamo mga naminaw karon wise mo kay dunay mga tawo nga gikan sa lain-laing relihiyon, ang relihiyon nga ilang gigikanan otro pong kulto ug dili tanang pundok nga nagpatuo nga dunay pastor nga iya sa Dios. Unsa daw ingon niya, dili tanang pundok nga nagpaila nga iya sa Dios. Kana day imong relihiyon pastor sa Dios day na. Dili man na sa Dios. Sa mga Amerikano man na nga gikan sa Pentecostal nga hangtod na porma nga Assembly of God. Ikaw ra may naigo sa imuhang gisulti. Basa-basaha pod ng history nimo sa imong simbahan. Wa man kay basa-basa god. So atong padayunon mga viewers. Mga kaibigan, naagay mga pastor nga nibiya sa usa ka simbahan tungod kay nakasala sila o gibadlong sila sa ilang mga pangulo. Di man sila padisiplina, mao nang nihawa sila og nibalik sa simbahang Romano Katoliko. Ikatulo mga kaigsunan, dunay mga tao nga nagpatuo nga sila pastor o nagpasakop sa usa ka relihiyon, apan ang tuyo lang di ay mga kaigsunan, financial support sa usa ka relihiyon o simbahan. O sa diyang dili nila makabot ilang pangandoy nga gitawag og financial support, mupahawa na sila sa relihiyon nga diin sila nasakop o mubalik sila sa simbahang Romano Katoliko. Ikaapat mga kaigsuunan, dunay mga tao nga nagpailagi silang pastor apan dili sila grounded, rooted sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Wa sila kabangkagan sa tinuod nga history sa Biblia o kulang sila sa pagtuon sa Biblia. Ikalima mga kaigsuunan, doon ako'y nahibaw-an nga nagpatuong mga pastor ni balik sa simbahang Katoliko kay gi-ofera nilag negosyo o gitigaan nilag binulan nga kwarta o dunay nisulti nako mga higala nga usa ka pastor kaniadto gipapil og imbitar sila sa mga Catholic Faith Defender unya gi-incubate sila pila ka mga adlaw o hapit usa ka semana ug unya gi-oferan sila og negosyo og suportang kwarta aron lamang ilang i-denounce ilang pagtuo unya magsangyaw sa relihiyon sa Katoliko ug ilang ipaila na sila kaniadto pastor sa usa ka simbahan ug usa ka relihiyon apan karon nibalik na sa gitawag og simbahang Katoliko nga gitukod daw ni Kristo. Tungod sa suportag negosyo, ni kuyog sila mga kaigsunan. Ikaunom, dunay mga tao nga nagpailang pastor kaniadto ug nibalik sa simbahang Katoliko kay nga naman nindot man ning mga Catholic Defender ta kay human sa quorum, human sa ilang panagtigom, mag-inom man na sila mga kaigsunan. Kauban silang pari, mag-inom og Red Horse, mag-inom og Pilsen, ang uban mag-inom pagtanduay pinangulo. Okay, atong tubagon diyan dapita mga kaigsunan. Nganong nasayod mga pastor nga kanang imong gisulti mao gyud nay nahitabo sa mga kanhing pastor nga nibalik sa Katoliko? Nagsunod-sunod ka silang kinabuhi o nidawat lang ka og chismis, nidawat lang ka og marites gikan sa uban? Natural man na nga inyog yung tagaan og negatibo nga statement ang mga nibalik sa Katoliko aron inyong ipatuo nga dili maayo ang ilang gibuhat. Kanang giingon nimo nga ang mga CFD human og wali magtapok-tapok mag-inom, na ba kay ebidensya niya na o imo lang nang gitawag og marites, chismis lang na nimo aron madaot ang Catholic Faith Defenders? Sa imong pagsulti niya na pastor, ikaw perfect na ba ka? Wa na ba kay salawayon diha sa imong kinabuhi? Kanang imong relihiyon, di ba relihiyon na nga imong gitukod aron ikaw pod makasapi og 10% og operate? Ngano man, tungod kay kung seryoso pa kang nagtudlo sa pulong sa Ginoo, naa na may simbahan nga gitukod si Kristo. Nga matod pa ni Kristo, diha kanimo Pedro tukuron ko ang akong simbahan. Nya kining simbahana uban na ni Kristo kanunay. Mateo 28:19-20. Unya dili ni malumpag, dili mawala.
Nya nganong nagtukod pa man ka og kaugalingon nimong simbahan. Nganong nagtukod pa man kag Assembly of God nga kanang gitukod og mga kano. Nga gikan sa Pentecostalism hangtod nga nahimong Assembly of God. Busa, ikaw ang naigo sa giingon ni San Pablo nga ingon ni San Pablo sa 2 Corinto 2:17, apan kinsabay angayan sa among panawagan, sahi sa daghang mga nangwarta ginamit ang pulong sa Dios, o kanang imuhang pagkompetensya sa pagtukod og imong relihiyon simbahan nga naa na may tinukod ni Kristo. Di ba na pagkompetensya sa gitukod ni Kristo? Di ba na mao ang giingon ni San Pablo nga lahi sa daghan nga ng warta ginamit ang pulong sa Dios? Ikaduha, unsa may intensyon nimo ni ana nga nagtukod man kag laing pagtuo, laing relihiyon nga naa na may kang Kristo? Unsa may giingon ni Timoteo? Ingon si Timoteo sa 1 Timoteo 6, alang nila ang relihiyon usa ka pangwarta. So naa day magtukod mga kaigsuonan og relihiyon para mangwarta. Kung dili pa mangwarta, nganong kompetensyahan pa man kining mga pastor nga nagtukod og ilang kaugalingong relihiyon nga naa na may gitukod si Kristo nga simbahan nga didto ta dapat magpasakop. Unsa may tuyo nining mga tawhana? Ingon ni San Pablo diri sa Roma 16, mga igsuon, nangamuyo ako nga magmatnon kamo sa mga hinungdan sa pagkabahin-bahin ug nagsamok. Nagtudlo silag mga pagtulunan nga lahi sa gitudlo kaninyo. Likayin nyo sila. Wala sila mag-alagad kang Kristo. Nga atong Ginoo, ang ilang gialagaran, mao ang ilang kaugalingong interes. So kining mga nagtukod, mga kaigsuonan o ilang kaugalingong sikta, relihiyon, sama niining Assemblies of Yahweh, nga gitukod sa mga Amerikano, nga mao'y gipastoran niining sigig pagarpar pod nga pastor sigig atake sa simbahang Katoliko ug sa CFD, mao ni ang example nga nakigkompetensya ginamit ang pulong sa Ginoo unya mangulikta og 10% mga kaigsuonan. Magbantay ta niini kay matud pa ni San Pablo sa kaso nga ginamit ang pulong sa Dios aron mangwarta. Mao ni mga kaigsuonan ang atong bantayan. Daghang salamat ug mayong adlaw kanaton tanan ug follow and share.